Asa na ibutang ni Muro pa? Silungan lang. Nga, ang italambog kumpay. Anya na? Dili po ni basta-basta pado online tao kalabawa gud sa. Di ta kagunet. Daro na lunsyo to primero na gunit si lunsyo ito yung kalabaw kay lunsyo wala pa kapalit kalabaw karon na may kalabaw lunsyo kinagat at yung ira kan wala na si lunsyo Wala sa hulam. wala sa hulam si Andoy na po gagamit dito bang dito sa butong sa lagpas katiban Okay ra. okay raman dai tawa Di masilbig lang tao magunit ang kalabawa ra. Mama maglisod nga na. Diar na butang. Tambugan ra niya. May dire ang aran dire bukid no kay bisag init kay ba. Dili kay sakit ng init. Sudad kay sakitas init nga to may mag-init. may init dito niya balay ko habog ay ni mga builder di may hangin makasultula Mao lagi pod. maanang limuot kaya Dagko ang building kana mga pintal mo reflect mo pod na sa init. mo kamo na waring pintal na mga dagkong building adi tadi tungod yangod naman ta habog ay ni mga building kay hangin Hangin wa hangin. okay hangin sila lang Di na ka manguwag kumpay ka ng mga galab-galabon pa. Sagaran ko na lang ka ng mga inaro na yung mais rayatag. Just bila kan babaw. Dang galabon na. Kay nagdatag di susing daghang kugon dia. O na. Naikugon man. Puro sagbot. Dang kahoy di. Tanaw. Tumbang posteno. Di ko gabas tulian. Anas datag ang mga kuan. Kahoy. Datagan na ng mga sanganan. Ni kangkang las datag. Wade wa mahipos. Wala. Adya. Dang kugon din to no. Dang kugon. Tumbang posteno itong bukado di sendul balay hulian. Tapos itong datag lamang di pati kangkang lang datag. Katong ni bukadong dakong tugdan ta. Dakong tugdan. Naga si kangkang datag. Mas kangkang galapon diha. Ay no ari sa sulop-sulop diri unahan na may makuha po no. Naan na rin. Nahan pa. Kay ulan-ulan man.
Yan. Ano pa to sa kamama? Wala kay lakwon pa.